Pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Naibayaw ikaw, O Ginoo. Usa ni ana kaadlaw ipapahulay miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mukaon ug ang mga tawo naniid pag-ayo kaniya. Namatikdan ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan, busa iyang gisulti kining sa bingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton ganit kamo pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan, kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo, ug ang nagdapit kaninong duha mo duol ug moingon kanimo, siya'y palingkura diha. Kunya mauwawan ka og mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunua kung dapiton ka at tulingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo muduol ug moingon, higala balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon niini kapasidunggan kaatubangan sa tanang dinapit. Kay katong magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Unya miingon si Jesus sa nagdapit kaniya, kung ikaw magkumbira, ayaw dapitang imong mga higala o ang imong mga igsuon o ang imong mga paryente o ang mga dato mong mga silingan. Kay sila mo paos pagdapit kanimo o sa ingon niini, ikaw hibaslan sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, maoy dapita ang mga kabos, ang mga bakol, ang mga piang o ang mga buta, o mabulahan ka kay dili man sila makabawas kanimo, o baslan kara sa Dios inikabanhaw sa mga mata. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahil kung ikaw, Kristo. Kaniniyong tanan mayong buntag. Septembre na umapahong adlaw o sama sa naandan, kada Septembre 1 hangtod Oktubre 4, pagasaulugon sa simbahan ang gitawag og Season of Creation. Pagpahinumdom nato sa dako natong kaakuhan og obligasyon, pag-atiman, pagpangga o pagpaugmad sa atong kabuhatan o sa atong kalikupan. Mao nga ang atong mahal nga obispo sa Tagbilaran nagpadaog usa ka sulat pastoral og misugo siya na iya kining ipabasa sa tanang mga misa sa tanang mga parokya sa diocese sa Tagbilaran karong adlaw. Sanlit og mapuhon magsugod naman ang gitawag og panahon sa kabuhatan or Season of Creation. Ako kining basahon sama sa gisugo sa mahal nga obispo o hinaot nga kita maka pamalandong usab sa mga angay natong huna-hunaon o hinuktukan o makahimo usab kita sa mga lakang nga gisugyot sa obispo to preserve our environment and the creation atong mahinungdanong gasa gikan sa Ginoo. Mga pinalangga akong mga igsuon diha ni Kristo, ang pagsaulog sa Season of Creation karong tuiga, Septembre 1 hangtod Oktubre 4, nagdala sa tema Peace with Creation, kung kalinaw uban sa tibuok kabuhatan. Kini usa ka labing tukma nga pahimanglo sa tanang lumulupyo sa nasod nga Pilipinon. Din daghan ang nag-anto sa nagkagrabe nga pagbaha, pagkadaot sa atong mga kalasangan o kadagatan, o makasubo nga pagpangurakot sa mga proyekto nga unta gitinguha alang sa kaayuhan sa tanan. Giingon ni Propeta Isaías, ang bunga sa pagkamatarong mao ang kalinaw. Ang akong katawhan magpuyo sa malinawon nga mga puloy-anan. Isaías 32, versikulo 17 hangtod sa 18. Apanunsaon man nato pag-angkon sa kalinaw kung ang pundo sa proyekto sa flood control projects nahimong ghost projects.
Kung ang kasapaan na puno sa mga basura, o kung ang illegal na pagpamutol sa kahoy, pagmina o pagpangisda, gihimo sa walay kukahadlo o kabalaka, ang kadaot sa atong kinaiyahan nagkagrabe tungod sa tawhanong kahakog o pagpanglimbong. Sa pagsaulog sa simbahan sa Jubilee Year 2025, gipahinumduman kita nga ang tinuod nga kabaguhan magagikan lamang sa hustisya. Busa akong gihangyo ang mga leader sa gobyerno nga magmatinud-anon og manubag gayod, ilabi na sa giingong anomalya sa proyekto kalabot sa kinaiyahan o flood control. Ang kwarta sa katawhan gamiton alang sa pagluwas sa kinabuhi, dili para sa pagpaburot sa bulsa sa pipila lamang. Kitang mga katawhan usab gikinahanglan nga magmakugihon sa pagpangita sa unsay tinuod, sa pagmonitor sa mga proyekto o sa pagpangayo og saktong tulubagon sa mga nangulo sa katawhan. Apan ayaw kalimti, ang kalinaw dili mo abot pinaagi sa pagbasol sa uban. Ang matag usa ng inahanglan og kabaguhan. Atong dawaton nga kita usab nahimong kabahin sa suliran sa dihang nagusik-usik kita, na kinabuhi og sobra ug nagkulang sa pagpakabana sa yangungo sa kabos ug sa kalikupan. Ang simbahan nagtamod sa integral ecology, diin ang pag-amuma sa kinaiyahan, pagtagad sa kakabos ug pagbago sa espirituhanong diwa adunay dakong kalambigitan sa usag-usa. Ang kalinaw uban sa tibuok kabuhatan mahimo lamang kung kita makighiuli sa Ginoo, sa isikatao o sa mismong kalikupan. Ang simbolo karong tuiga mao ang Garden of Peace kung tanaman sa kalinaw. Busa himuon unta natong tanaman sa kalinaw ang atong mga panimalay, mga parokya o mga grupo pinaagi sa pagkinabuhi ngayanon, matarong o puno sa paghigugma sa isikatao, sa mga tanom, mananap o sa tanang binuhat sa Ginoo. Gidasig usab nako ang tanang LGU, local government unit sa Bohol, nga magmugna og tree park sa matag lungsod. Dili lang kay maghatag kinig landong og presko nga hangin, kundi usab mamahimo kining buhing tulunghaan sa kabatan-unan, puloy-anan sa mananaw ug simbolo sa atong panaghiusa sa pagpanalipod sa kinaiyahan. Ang tree park magpahinumdom kanato nga ang pag-atiman sa kalibutan usa ka katungdanang sibil o espiritual nga kaakuhan. Gihangyo nako ang tanang parokyano ug mga magtutuo niining mosunod. Primero, mag-ampo para sa mga biktima sa baha ug sa katalagman. Ikaduha, mo basa o mamalandong nining duha ka dokumento sa simbahan, Laudato Si ug ang Laudate Deo. Ug ikatulo, maghimo konkreto nga mga liho, magtanom og kahoy, magtanom og gulay ug utanon sa atong mga yuta ug sa atong mga atop, kanang gitawag og rooftop gardening. Manglimpyo sa mga baybayon o sapa, maglikay paggamit sa single-use plastics, mag-segregate sa mga basura, maglikay sa pagdaog o pagsunog sa basura, magbantay sa proyekto sa gobyerno o makanunayong pag-amping sa kinaiyahan. Magdasig unta kanato si San Francisco sa Assisi sa paghigugma sa Ginoo pinaagi sa pag-atiman sa tanang kabuhatan nga atong masinati diya sa pagbag-o sa atong kaugalingon, pagbarog batok sa korupsyon, pagtabang sa kabos ug pag-aling sa samad sa atong kalikupan. Amen.
Ipirmahan kini Alberto S. Uy Didi, Obispo sa Tagbilaran. Susugod og mapuhong adlaw, unang adlaw sa Setyembre hangtod Oktubre 4, Fiesta ni San Francisco sa Assisi. Kining mga mahinungdanong sugyot sa itong mahal nga obispo, ato unta kini nga hatagan og bili. Ato usab kining hatagan og prioridad sanglit. Naghatag kini kanato kahigayunan nga kita makakita sa kabililhon sa pag-amping sa kinaiyahan. Hinaot pa unta.